Hello everybody! Good morning, good evening, good afternoon kung asa mo sa kalibutan. Kulat mo kasi mo. Hello everybody. Bitaw, padong may manimba. Kami sa ahong kinakusgang asawa. Gikan ni siya sa trabaho. Manimba meron alas 4 sa hapon. Sabado. Anticipated mass para ugma dili na may manimba. O bang ko sapatos? Kabikin. Ako nagsapatos. Oy. Mami. Ikahuman mag-grocery. Aray. Ako daw nilito no, tumbagong nito yun. Ba't nagtanda ako sa tumalito? Nagandam na kong panihapon na mo da. Bigay mo kung kuan mang inasal style. Marinate na manok. Na isod sa oven. Mawalit may mga utanon. Hilig malay kong utan. Hindi pwede ko utan kada adlaw. Tubig. Tubig di pa kahit magkakuan. Suso.Ag-TV. I-off lamang palihog. O, tara na. Pasiga, alam mo na rin ha? Nimba na tayo. Aray. Ang ice, ang snow baga pa kaadyo. Gahong snowman buhi pa oh. Buhi pa si snowman. Murag nasuko na snowman. Mo sa kaangay si jang porma. Parang kabaga pa gihapon. Pero kuan na ang temperature. Di na tudingon nga kuan ba. Pag kuan ron 0 degree Celsius. Mamamdada na og di nga sa pa og daghan. Pero gidi. Ang gawin hindi. Magsuro-suro tas kalsada. Okay guys, mga to na sa simbahan. New Year next week. Mga hilis ning mga ice kay pag uwan man dili snow, rain for 2 days. Best enough first 100,000 to the end. 100,000.
kami sa simbahan. Nimba na kami. Sige guys, unja na pod. Umana ang simba. Naghila kag usa kay emosyonal. Imingaw sa mga bata. Nana lagi na. Magkuan mi. Maggrocery.